Wala kay chance nga magparitoke ka. Asa man nga part sa lawas ug nga naman. Siguro balakang. Murag kulang man gud akong lawas kanang lubot ana. Nganong ganahan man ka sa balakang ug sa lubot? Asa man day ang una ninyo tan-awon di ba sa babae kay kanang sampot man og dire. Mao ni akong gusto dire. Adughan, Dughan og dire. asa nimo gusto nga magparitoke? Asa man ang gwapo. Korea, Thailand o diri sa Pilipinas? O basig Boulevard ganahan ka? Ayan dito. Sa Thailand na siguro. Sponsor or personally mga money? Kung naay afam, why not? Wala man tayo wala man tayo Dutch na, wala man tayo afam. Siguro, ato na lang siguro own expense. Nakay plano nga magparitoke? Nausab na po siya. Nga naman. Feel na ko kadi man siguro gud ako mapuslan. Kasi mensahe nimo sa mga batanon or mga nanay, mga ate nga nagaparitoke karon? Mao gani nang ginaingon nila kaya na my body is my rules man daw Support lang ta sa ila kay wala on expense man na nila Siguro kay naman siya mga mga consequence